Ang sambingay may tungod sa napulo kadalagan. Niadtong adlaw ang gingharian sa langit may sama sa napulo kadalagan nga nagdala sa ilang mga suga ug nanglakaw aron pagsugat sa pamanhulod. Danghag ang lima kanila ug maalamon ang laing lima. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala sila magtagana pagdalaglana nga itudugan. Samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga punog lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan sa pag-abot. Busa nagtuka ug nakatulog ang mga dalaga. Good morning. Tungang gabi na kadto sa dihang milanog ang usa ka singgit. Gio. Ana Gio. Nang mata ang mga dalaga ug giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag pingon sa mga maalamon. Busa ang mga danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana. O sa wala na sila dito, miabot ang pamanhunon. Nato. Yung mo naman sila automatic. Naman sila automatic door. Ang lima ka dalaga nga nagpaandam, mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal o gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga ug bisangpit sila. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon. Busa pagtukaw kamo kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa tangna. Ang sambingay may tungod sa napulo kadalaga.